Gipadayag ni Congressman Eddie Bong Plaza ang pag-host sa nangunang Animal Scientist Workshop nga nakatuon sa Vaccine Development Roadmap niadtong milabay nga adlaw ning kasamtangang tuig sa Basbas Garden, Barangay Santur, Batangas, Tanawan. Base sa post sa Team Eddie Bong sa social media, gipangunahan ni Plaza ang panagtigom inubadan sa mga eksperto sa hayop ug veterinaryo gikan sa nagkadaayang university sa Pilipinas nga milangkob sa tulo ka adlaw. Matud pa ang workshop nakahuman og roadmap alang sa pagdevelop sa autogenous poultry salmonella vaccine para sa nasod sa Pilipinas. Gibutyag usab sa Team Eddie Bong nga kini nga proyekto magpalig-on sa seguridad sa pagkaon, pinaagi sa luwas nga produksyon sa itlog ug paghatag solusyon sa mga isyu bahin sa poultry health. Mi pasalamat usab si Dr. Sherwin Camba, ang moderator sa workshop, kang Congressman Plaza sa paghatag og opportunity ngadto sa ila. Samtang si Congressman Plaza mi pasalig nga maipresenta ang rekomendasyon sa House of Representatives. In the heart of changing lives, kini si Neil Ayala Otakan, Brigada News.